Gilumutan na ning video, mga bayt, ato pa ning isang bulan, mga bayt, no. Karon pa gyud ko kahuna-huna og voice over, mga bayt, ug wa na memory storage ning akuang cellphone, mga bayt, ug kahuna-huna, mga bayt, nga daghan day kay ko kung gipangtay-an din nga mga video. Kani din park ka, mga bayot, mo ni ginatawag nila direg Yerevan Zoo. Gikan sa mong panimalay, mga bayot, 10 minutos, 15 minutos, mga bayot, basta dili traffic maabot na ka dire. Unya, before ka mulantawan ng mga animals sa mga mananap, mga bayot, kinahanglang mubayad ka dinhi, mga bayot, no. Di pud ka abrihan diri sa sira, mga bayot, ug way barkod-barkod anang papel-papel nga idulit din ha. Gawa sa mananap nga imo makita, mga bayot, napod sila mga souvenir dinhi, mga bayot. Dinhi nimo makita ang tanan, mga bayot, ang mga langgam nga sa libro na ako nakitaan kaniadto, pero mga kurot-kutok ug tukmo, mga bayot, ug mga maya o mga uwak, mga bayot, adi gyud ko magpaalakan sa na kaniadto, mga bayot, kay naa na kanunay sa among kabukiran, tiraduron man gani namo na kaniadto. Napoy mga buaya-buaya dinhi, mga bayot, no. Ang ilang mga mananap dinhi, mga bayot, gipangbutang gyud, mga bayot, og mga safety bitaw nga mga lugar, mga bayot, ug naa man gani wild kaayo nga mananap, mga bayot, gipangbutangan na nilag electricity fence man siguro to, basta electric fence man siguro kung man-English pa. Kung makita mi ani kaniadto sa kabukiran, mga bayot, tunaan gyud tawon na siya og mga kabaw, mga bayot, no, og dili fish pond. Dinhi, mga bayot, walay kabaw dinhi nga gipatuna, mga bayot, sa glubog na dinhan ang tubig, mga bayot. Dili tunaan na siya diri, mga bayot, kung dili liguanan na sa mga pato. Tagas po kanila mga kahoy-kahoy diri, mga bayot, kay wild wild lagi, zoo zoo lagi kunuhay ni dinhi, mga bayot. Naamis kay akong binhi, mga bayot, ani pagkakitaan ning zoo ha, mga bayot, gubikan kay kaniadto man gud, mga bayot, pag anhin mo murag 2 years old pa man siguro to siya o 1 year old ba ka, mga bayot, manang wa pa siya hanaw ba. Karon, mga bayot, makasabot na siya kung sa mga ngalan anang mga mananapang gipangpatapot ra, naglangoy-langoy din na, mga bayot, mo nang natingala siya, mga bayot, ug ngano kunong hugaw ng tubig nang gilangoy-langoyan sa pato. Giingnan nako og di ang mabalaka dai kay di na sila taptan og mga hugaw-hugaw. Kadiadto makita ron ako ni sa TV, mga bayot, og panahon na magpasko-pasko ba, mga bayot, maglupad-lupad man ni siya, mga bayot, kauban atong ho ho ho. Aw, atong isang bulan, mga bayot, nakita ginako ni sa personal, mga bayot, nga tag-as pa ni sa akuang kadivin ning ila ang mga sungay. Dapat na sila mga karatula dinhi, mga bayot, no, ug unsay mga klasihan ng mga mananapang nga inyong nakita dinha, mga bayot. Nya kinahanglan pud, mga bayot, dili pwede manigarilyo dinhi, mga bayot, sa dili musulod-sulod ka. Dayon og unsa imong itula dinha sa mga mananap, mga bayot, kinahanglan didto ra nimo na paliton, mga bayot, sa ilang designated area, mga bayot. Napod sila mga kalanon nga ipanglawog ani, mga bayot, mga utanon ug mga prutas, mga bayot, mo ipangpatulaan ni mga bayot, gawas aning monkey monkey dinhi, mga bayot, natingala ko aning ilang unggoy-unggoy dinhi, mga bayot, kay atong pag-anhin ako atong una, mga bayot, ubay-ubay man to. Karon, mga bayot, nagkagamay man ni dinhi ning ilang mga mananap. Napod din sila kamil-kamil, mga bayot. Kaniadto, mga bayot, nakakita man pud kabaw, baka, kabayo, mga bayot, pero kani, mga bayot, wa ginako rin nakitaan kaniadto sa personal. Gitulaan din ni siya, mga bayot. Nahibong ko, mga bayot, ang gitula bitawan niya, mga bayot, kato bitawng mura siya ubi sa amo ang mga bayot, murag lutya, mga bayot, hingkaon biya pud siya, mga bayot. Napod sila o diri oy mutula-tula, mga bayot, no. Kani, mga bayot, mao'y nag-operate dinhi, mga bayot, iyang gitulaan kay pag ani namo diri, mga bayot, banha kini siya. Siguro, mga bayot, murag nagpanawag po to siya sa iya nga galon ba nga pakanaan ako dinhi kay kutoy kayo akong tiyan, kanunay ra mga kwarta, di ko ninyo pakanon. Nagklaro pa kay istorya, mga bayot, di ka makasulod diri, mga bayot, og way kwarta. Kinahanglan kang mobayad, mga bayot, mopalit atong ila ang mga tiket-tiket dito, mga bayot, usa ka makasulod dinhi. Nahibuong lang po ko dinhi, mga bayot, sa ilang kabaw-kabaw, mga bayot, kay tamar man pud sa akong hawak ang iya mo ang kabaw kaniadto, mga bayot, lapas pa sa kuang bubunlan. Ang ambot sa ning mananapa, mga bayot, og dili ni baka mura man pud sa kabaw, mga bayot, kay na may sungay-sungay, pero mo lagi perting mo buah. Mo ni oy gipangbutang nilang karatula, mga bayot, no. Di ka mo hikap-hikap din na, mga bayot, kay ug mo wild wild na sila, mga bayot. Murag ilang iupin ang ilang electric fence ba, mga bayot, aron inig mo aksyuglayat, mga bayot, di ka layat kay makurintihan. Napod sila dinhi, mga bayot, oy forest cut man ni dito sa signage nga ako ang gibasa-basa, mga bayot, sa mua, mga bayot, ug dili ni iring maral. Mo ni ay kayamo na mo kaniadto, mga bayot, kay kusog gani mo layat atong ibabaw sa mga kakahuyan, mga bayot, lami-lami ni karne kaniadto kay kaon man ko. Peaceful kayo, mga bayot, manhi dinhi, mga bayot, di ka kadungog, mga bayot, og day kusog kayong padagan dinhi sa mga kasakyanan, mga bayot, way baho-baho dinhi sa gasolin, mga bayot, gumikan kay layo-layo ni sa ila ang highway ba, sudlonon yun siya, mga bayot. Di pud ingon, mga bayot, og angaton kayo, sudlonon kayo, mga bayot, kay dool-dool ra man pud ni sa kalsada, mga bayot, pero dili gini atong highway ba. Mo ni ginatawag, mga bayot, bisag kahibalo na gyud mo ani, mga bayot, mas kahibalo pa man mo nako, mga bayot, zebra gini, mga bayot. Nakasuot-suot man pud ko kaniadto, mga bayot, inaning kolora, mga bayot, kay naman ko sanina ani kaniadto, mga bayot, pero sa personal gyud, mga bayot, nakakita-kita na gyud yung silingan. Pero ang ilang mga mananap dinhi, mga bayot, nga upat ka buok tiil, mga bayot, makaingon ka, mga bayot, nga murag wala gipurga o wala gi vitamins, mga bayot, kay mga putot kayo. Murag wa ka tubo. Feel ako, mga bayot, mao gyud siguro po nila ang mga lawas, mga bayot, no. Napagyud dinhi oy layon-layon o tigri-tigri, basta kay kusog kay na mo siya mo aol, mga bayot, makadungog juguan niya, mga bayot, perteng kusog gyud kay na iyang tingod, mga bayot. Wa lang kagon sa gipatawag ana niya sa kalibutan. Atong pag-anhi mo atong una, mga bayot, nay puti nga pure gyud siya nga puti, mga bayot, nga inaani, mga bayot, no. Karon, mga bayot, nga pag-anhi na pud namo, mga bayot, wa ko kakita ato, mga bayot. Siguro, mga bayot, natulog siguro kay wa man dinhi nagpa-display display. Gitulaan din siya og karne-karne, mga bayot. Bayot. Kanang yung nakita din na, mga bayot, nga murag wire wire bitaw mo na siya o electric fence, mga bayot. Basta mo wild wild mo action ni siya lukso, mga bayot. Mo feel na ko ilang i-open, mga bayot, aron dili makalukso o di makalayat ba, kay kani sila, mga bayot, kani mga nanapa, mga bayot, di gini maagalon agalon, mga bayot, gumikan kay perti gyud kay ni ka-aggressive. Gihawan niya silingan, mga bayot. Hindunda ko dinhi sa faucet kay kanilang tubig dinhi, mga bayot, mainom bisag asa. Naghinumdom lang po ko, mga bayot, akong gipakita ninyo dinhi ang ilang yuta yuta, mga bayot. Kaning yuta, mga bayot, mura siya, mga bayot, og yuta nga gikan gidaoban bitas basura, mga bayot. Human og daob mo inani magporma, inani gyud ilang mga yuta yuta diri, mga bayot. Mudunda mi dinhi sa mga kabayo. Naglalis-lalis din mi sa ako ang mga kagupa, mga bayot, kay ako gyud hunahuna, mga bayot, ingon gyud siya nating ang kabayo ba. Paglantaw nako sa signage, mga bayot, puni-puni man diay ni, mga bayot. Ang puni man gud ang akong nahibaw-an, mga bayot, sa mga picture picture sa mga dulaan ni Karina ug mga TV TV, mga bayot, di colores. Jesus, mo man diay ni puni nga tinuod gyud tawon, mga bayot. Ingon man pud siya, mga bayot, og kabayo, mga bayot, nga natinati ba nga wa pa tawon katubo. Akong gingnan ako, mga kagupa, ina ang kabayo sa mga kaniadto tag-as kayo din manipa din manamirong din mamaak din himuon na namo kaniadto og karyadahanan og mga kupras, mga kasalag-on og kanang mga lubi. Miningon sila ani kaniadto, mga bayot, og wa ba day truck nga mokarga? Way truck sa mua, dili min taon dato kaniadto, mga bayot, og naa mi truck truck kaniadto, mga bayot, kariton. Og dili kanang among ulo himuon na mo nag truck truck, lukduon na mo nang amo ang mga gipang handos nga mga salag-on noon sa mga klasihan ng mga bugat kayo nga aswatonon. Mao ni ay view view dinhi, mga bayot, no. Hinuswag mi dinhi, mga bayot, sa mga langgam-langgam, mga bayot. Ako kay palukon sa ning langgama, mga bayot, na ilanggam diri, mga bayot, mura man pud siya dove, mga bayot, pero di colores. Mao ni oy langgam, mga bayot, nga daghan kayo, mga bayot, no. Di po ko kayon, mga bayot, og kurukutok ni, mga bayot, kay isog man kayo og tingog. Ang pinaka-excited nga akong anhiyon gyud, mga bayot, mao gyud ni. Mao gyud ni, mga bayot, ang akuang kaluha. Nahibong ko ani ang akuang mga kaluha, mga bayot, kay ang ilang sampot nang gipula. Feel ako, mga bayot, kay pang almorana siguro ni sila, pero sila man gyud tanan, mga bayot, ang ila ang samputan, mga bayot, gap murag nay but-but ba, mga bayot, nga pula. Gitsahan din ako na ganina, mga bayot, og carrots ug apple, mga bayot. Abot lang ka, mga bayot, og gikaon baka po na nila mga anangaon po sila, mga bayot, anang gipang-itsa sa mga tawo dinhi, mga bayot. Doble ni, mga bayot, makakwarta gid tawo ni sila diri, mga bayot, gumikan kay di ka makadalag pagkaon diri, mga bayot, ug unsay ilawog nimo dinha sa mga mananap, mga bayot, kinahanglan paliton nimo na dira sa sulod. Unya minanhi day mi dinhi aning mga beer beer deer beer, basta kay di po ni siya ilimnon, mga bayot, basta kay beer ni siya, mga bayot, siguro ug unsaon na pagpronounce, basta ka mao na istorya dinha, mga bayot, ug unsaon niyo na pag-pronounce na, basta mananap ni siya dinhi. Karon di, mga bayot, kay summer summer man diri, open tanan diri ang mga mananap mananap, mga bayot, mga kwarta na sila. Pero pag winter winter, mga bayot, kani mga mananapa, mga bayot, dinhi display dinhi, mga bayot, gumikan kay daghan kayong snow snow, mga bayot, magkurog ni sila, musulod na sila dira sa sudlanan, mga bayot. Nya kaning zoo po dinhi, mga bayot, close ni siya. Ato pag-anhi namo dinhi, mga bayot, atong una, mga bayot, daghan man kay mga mananap pamandra, mga bayot. Oy, karon, mga bayot, murag wala wala naman siguro, mga bayot. Wag tag ang uban, mga bayot. Ako ipakita ninyo, mga bayot, ug unsay view dinhi nila sa gawas, mga bayot. Murag gyud taon siya kalasangan, mga bayot. Ang nakaapan lang, mga bayot, hinlo siya. Way mga sampinit ni karaplinan, mga bayot, no. Di gyud ka magaras-garas, mga bayot, gumikan kay ug naay mga kakahuyan, mga bayot. Wa man poy mga kasagbutan nga pareha sa tuwa ba sa kabukiran nga dayhag maminit nga morsiko ug dili kanang mga sampinit, mga bayot, mo kauit nimo anang kadaplinan. Napud sila dinhi, mga bayot, oy mga tarak-tarak, mga bayot, no. Kwarta, mga bayot, kwarta kwarta, ug na kay kwarta, mga bayot, makasakay ka ana. Ug wa kay sinsilyo, wa kay kwarta nga gidala-dala, hala, padayon na laglakaw sama sa inyong silingan. Fresh kay lang taon, mga bayot, gumikan kay murag lami jud kayo paminawon, mga bayot, basta makatungas ko og bukid bitaw, mga bayot, makaingon kog naharap ko sa buga. Ako, mga bayot, bisag naabot ako dinhi, mga bayot, murag gimingaw gyud inyong silingan, mga bayot, nga mobalik og bukid-bukid ba, mga bayot, pero di na gyud ingon, mga bayot, nga mopuyo sa bukid, mga bayot, murag moduduaw na lang ba. Ug nay dagat-dagat ug nay mga tunaan dira sa tuwa, mga bayot, diri, mga bayot, napoy swimming pool, mga bayot, nga murag di colores. Pauli na mi, mga bayot, kay taxi-taxi ra din mi, mga bayot, gumikan kay ani mga panahon na ako, mga kagupa, hintungab-tungab ug painit sa ilang tiyan, mga bayot, sa mukaon-kaon na slag karne, mga bayot. Dali ra man pud kay, mga bayot, gumikan kay duol ra man pud ni sa moang panimalay, mga bayot. So diri ra taman akong wara-wara. Daghang salamat sa paglantaw, bye.